Gipaubos sa seminar ang mga pulis sa Mandaue nga gideputize sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue o TEAM aron makapanakop og mga traffic violators. Gihimo ang refresher course kanila nga sakop sa lain-laing departamento sa Mandaue City Police Office. Kaabag na sila sa taga-team aron makapanakop na og mga violators sa kadalanan. Gihingusgan sa labaw sa team ang refresher aron mapahinumduman sila sa mga lagda sa trapiko. Kinialang sab nga mahataga na unya sila og mga citation tickets nga mo'y i-issue nila sa kadalanan sa mga driver nga malapason. Mipahimangno ang team sa mga violator sa traffic rules na magmatngon kay daghan na unya ang nag-monitor sa kadalanan nga mahimong maka-issue gilayon citation. Balik na sa dalan, mga checkpoints, mga motor stops, mga na kay para kini sila dako man ni sila tabang gyud. In fact, we also have two kanang private no nga mga grupo nga mga kanang kuan ba responders pod nga dagko nga grupo nga kanang makatabang pod sa atuan. Gipalapdan ako ang kanang mga forces na to ba to apprehend traffic violators kay sayon jud ko nga daghan paghihapon ang mga gahi og ulo sa dalan